Hello, kung nakabantay mo mga kaigsunan kong higalaan, pagsugod pa lang sa pandemya wala magdugay ang atong national government, nagpakanaog og sa kadakong lockdown. Luzon, Visayas, Mindanao nga lockdown. Nakaipikto kinig dako sa atong ekonomiya ingon nga nasod. Apan labaw sa tanan nakapahasol kini sa bagang duot sa katawhan kabus Pilipinhon. Daghan ni atong panahona ang nawad-an og trabaho. Gumikan kay daghang kumpanya ni atong panahona usab ang nagsirado. Naglisod kitang tanan mga kaigsunan kog higalaan ni adtong panahona. Ilabi na gayod nga naglisod ang pinakaubos kaayo nato og kahimtang nga mga kaigsuonan diha sa atong katilingban. Kung atong mahinumduman, ang gobyerno wala nagpasirado sa dagkong kumpanya lamang. Iyang gipasiradan usab ang tanang mga eskwelahan ug mga kaigsunon kog kahigalaan. Kung inyong nabantayan, dili lamang kay dagkong kumpanya, eskwelahan ang gipasiradan, lakip na usab ang tanang kasimbahanan sa tibuok kapupudan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Gipasiradan. Kini nga kahimtang nagdulot og halalom nga pagkabalaka sa tanang mga katawhan nga magsisimba. Og dili lamang nakapabalaka kini sa tanang mga katawhan nga magsisimba, kundi nakapahasol usab kini mga kaigsunan ko og nakapahatag kini og kabug-at sa mga pangulo sa relihiyon. Nakaipikto kini og maayo sa mga pangulo sa kasimbahanan. Kasagaran sa mga pangulo sa kasimbahanan, diha man sila nagakuha og mga panginabuhian sa ilang income gikan sa ilang kasimbahanan, ihatag sa ilahang mga kaigsuonan. Ug tungod kay nawad-an, wala naman ang mga panimbahon, nawala na usab ang mga livelihood, mga kaigsuonan ko sa mga alagad sa Ginoo. Apan ang pangutana, makatarunganon ba nga atong iapil ang kasimbahanan sa pagpasira? Ilabi na sa mga panahon nga sama niini karon. Makatarunganon ba nga ang kasimbahanan atong ipasira sa panahon sa katalagman? Ilabi na sama sa panahon nga atong giatubang karon. Dinhi karon akong i-share kaninyo ang tulo ka dagkong hinungdan. Kung nganong nga para sa ako, dili makatarunganon nga iapil ang kasimbahanan sa pagpasirado mga kaigsunon kong kahigalaan. Number 1, dapat ipadayon ang naandan nga mga buluhaton sa kasimbahanan. Tungod kay ang simbahan mao kini ang gitawag nga proper avenue diin pagabuhaton ang hiniusa nga mga pagpangamuyo nato sa atong labawong makagagahom nga unta iyatang dungawon dinhi sa kalibutan gikan siyang trono didto sa langit, iyatang sudongon, iyatang tan-awon sa atong kahimtang karon nga makaluluoy. Para kanako dili makatarunganon nga undangon sa simbahan ang ihang naandan nga buluhaton. Tungod kay diha sa simbahan atong ginahimo ang hiniusa nga pagpangamuyo, hiniusa nga mga pagampo, hiniusa nga pagdangoy-ngoy, pagtiyabaw, pagpakiluoy sa atong langitong amahan nga tuwa sa langit. Nga unta iyatang tabangan, iyatang kaluyan sa atong makaluluoy nga kahimtang mga kaigsunan. Dili dapat nga undangon
Tungod kay ang simbahan dapit kini nga ang tanang mga katawhan sa Dios muluhod sa hiniusa tuktukon hanggang haan sa langit. Tuktukon ang trono sa grasya. Sa hiniusa magpakiluoy kita. Ato siyang hangyoon nga iyatang kaluyan sa atong kapanahonan karon. Kinsa pa may mo hangyo kaniya sa hiniusa. Kung ang mga katawhan sa Dios gidid-an na. Kinsa pa may musangpit kaniya sa hiniusa. Kung ang mga katawhan sa Dios gidid-an na. Wala na. Musa ang ayan nga atong ipadayon ang atong naandan nga mga buluhaton sa matag usa nato ka mga kasimbahanan. Tungod kay mao kini siya ang proper avenue diin maghiusa kitang tanan sa pagdangoy-ngoy, maghiusa kitang tanan sa paghilak, sa pagpakiluoy sa atong langit nung Amahan nga Lord, have mercy upon us. Lord, heal our lands. Ikaduha nga rason kung ano nga para nako angayan nga ipadayon sa kasimbahanan ang ilang naandan nga mga gimbuhaton. Tungod kay ang simbahan mga kaigsunan ko, mao lamang ra kini ang lugar, ang dapit diha nato madungog ang mga mensahe nga mga padasig. Diha nato sa simbahan madungog ang mga wali sa pastor nga makapalig-on, makahatag ka nato og comfort, maka-encourage ka nato sa to move forward. Kung unsa man ang atong giatubang nga mga kakuyaw o kahadlok dinhi sa simbahan nato makuha mga kaigsunan ko ang mga mensahe nga isog kanato, makapalig-on kanato. Hallelujah. Makahatag kanato og paglaom sa atong huna-huna nga nakabsana og paglaom. Makahatag og katin-awan mga kaigsunan ko, maka-assured kanato sa mga saad sa Dios kanato nga dili taniya pasagdan, dili taniya biyaan. Dinhi lamang nato na sa simbahan makuha, madungog mga kaigsunan ko nga mga mensahe. Kumutan-aw ka sa telebisyon, kung maminaw ka sa radyo, kung mubasa ka sa mga newspapers, mga kaigsunan kong kahigalaan, dunay usa nila ka kumon. They are negative. Pareha silang tanan, mga negatibo ang atong makuha nga mga balita. Mga balita nga makapalisang, mga balita nga makapahadlok, mga balita nga makapa-trigger sa atong nervous. Di na ta hinuon ganahan bukaon, di na ta makatulog mga kaigsunan ko tungod niini mga balita nga atong makuha gikan sa social media. Hinon aduna na may mga maayong balita usab diha sa social media nga atong makuha. Salamat ganitas Ginoo niini nga nagaka-high-tech na nato karon nga panahon. Dako kayo og gamit ang social media sa atong kapanahonan karon mga kaigsunan ko. Ilabi na ang pagsulti, ang pag-propagate sa mensahe sa pulong sa Dios. Hallelujah, sa atong kapanahonan karon. So dinhi nato sa simbahan lamang ra makuha ang mga positibo nga mensahe. Maminaw ka sa gawas, negatibo nga mga mensahe ang imong makuha dito. Pero maminaw ka sa mga wali sa simbahan, mga kaigsunan ko, dinhi nimo makuha ang makapaldasig, makapalig-on kanimo, mga mensahe nga maka-comfort, maka-encourage ka nato, mga kaigsunan ko, to move forward. Bisag unsa pay mahitabo sa atong kapanahonan karon. Ikatulo, ngano nga kinahanglan atong ipadayon ang atong naandan nga gimbuhaton sa atong mga kasimbahanan. Kitang tanan sayod nga ang pagsimba sugo sa Dios. Sa dihang mosimba ta, atong gituman ang sugo sa Dios. Sa dihang atong gituman ang sugo sa Dios, God is going to bless us. Kung unsa man ang atong gikinahanglan, God is going to provide that, to supply all your needs. Matod pa sa pulong sa Dios. Kung ikaw nagkinahanglan og kaayuhan, God is going to heal you. Sa dihang i-bless na ka sa Ginoo. Sa diha nga malipay ang Dios, sa diha nga mahimaya ang Dios, sa diha nga mag-glorify ang Ginoo, sa diha nga matuboy nato ang iyang pangalan diha sa simbahan. God is going to perform signs and wonders in our midst.
God is going to bless us sa dihang atong tumanon mga kaigsunan ko ang iyang sugo nga maong pagsimba. So mao ni siya ang tulo ka dagkong hinungdan mga kaigsunan ko para kanako. Ngano nga kinahanglan natong ipadayon ang atong naandan nga mga gimbuhaton sa tagsa-tagsa nato nga mga kasimbahanan. Of course, atong i-observe ang atong standard, health standard nato nga protocol nato. Mag-wear ta og atong mga mask, kung pwede sulod sa simbahan mag-face shield ta. Sa may problema ana, no? So, kung sulod sa simbahan kinahanglan tag naagid tay mga barrier, ang maghimo tag barrier. Ang ato diha nga makapadayon ta sa pagduol sa Dios, makapadayon ta sa paghangyo sa Dios, makapadayon ta sa pagsangpit sa Dios nga hiniusa mga kaigsunan kong higalaan. Kaya nga itong panahon karon, this is beyond human recovery. Kung sa tinawhanon lang ang mga remedyo, walay solusyon nga imong makuha mga kaigsunan kong higalaan. Ang solusyon ni ining atong giatubang karon nga pandemya, ang atong langit nung amahan, ang Dios sa langit. Siya ang makahimo og solusyon alang ni ini mga kaigsunan ko nga problema. Siya lamang ra ang atong paglaom. Dinhi lamang ko kuto mga kaigsunan ko kigilaan ako labos man kita sa tong oras ang sunod lamang usab natong panaguban dinhi sa atong YouTube channel What the Bible Says God Says. Again, kung wala pa mo makasubscribe, karon pa mo nakapambisita sa ako ang channel, please do subscribe. I-like lang nato mga kaigsunan ko kigilaan o kung kaya, kung willing ka, paki-share sa inyong mga wall sa FB mga kaigsunan ko kigilaan para nga mas daghan pa sa ato mga kaigsunan ko ang madasig, malig-on, haleluya, maministeryuhan ato pinagi sa pulong sa Dios nga atong ginapaambit dinhi sa ato ang channel. So dinhi lamang ko kutob, kining inyong ubos nga higala, Pastor Jerry G. ang pag-ingon kaninyo kung ang Dios dapig kanato kinsa man ang makahimo sa pagpakigbatok kanato. Bye-bye o pag-ayo-ayo mo.